Sinugbuan ng Binisaya kauban si Teacher Myra. Maayong adlaw mga bata, ako ang inyong magtutudlo karong adlaw, si Teacher Myra. Atong tun-an karon ang letrang NG. Sa sinugbuan ng Binisaya nga alpabeto, adunay letrang NG. Usabon nako ang ngalan ni ini kay letrang NG. Ug ang letrang NG kay adunay tingog nga Usabon ni Teacher Myra, ang tingog ni ini kay Dungan tang moingon sa tingog sa letrang NG. Husto mga bata. Mao kini ang mga dagko o uppercase nga letrang NG. Ug maupod kini ang mga lowercase o gagmay nga letrang NG. Parehara ang tingog sa uppercase o lowercase nga NG. Ug kini kay Karon mga bata, atong tun-an ang mga butang o pulong nga nagsugod sa letrang NG. Paminaw og maayo ha, kay pagkahuman niini adunay mga pangutana si Teacher Myra. Andam na ba mo kay magsugod na ta? Mao kini ang ngipon. Ngipon. Nagsugod kini sa letrang NG. Nakita ba ninyo ang letrang NG sa sinugdanan mga bata? Itudlo daw kini. Husto ang inyong gihimo. Usbon nako ang tawag ni ining hulagway kay ngipon. Ang sunod kay nganga. Nganga. Nagsugod pud kini sa letrang NG. Nga ang tingog kay Unsa ang tawag ni ining hulagway mga bata? Kung ang inyong tubag kay nganga, husto kini. Ang sunod kay ngisi. Ngisi. Unsa ang ngalan ni ini mga bata? Husto, ang tawag ni ining hulagway kay ngisi. Ang mga bata kay nagngisi. Ang pulo nga ngisi kay nagsugod sa letrang NG. Palihog daw itudlo mga bata kung asa ang letrang NG? Husto, very good. Ang sunod nga hulagway kay ngabil. Ngabil. Nagsugod kini sa letrang NG. Palihog daw mga bata itudlo ang letrang NG kung nakita ninyo kini. Tama ang inyong gihimo. Ug usabon nako ang hulagway kay nagpakita sa atong ngabil. Ngabil. Karon mga bata, inyong sulayan ang pagtubag sa ako mga pangutana. Aron atong mahibaw-an kung aduna ba kay nakatunan sa atong leksyon karong adlaw. Isulti ang nawalang sinugdanang letra sa kada ngalan sa hulagway nga inyong makita. Andam na ba mo? Kay magsugod na ta mga bata. Kini ang atong ngipon. Ngipon. Unsa ang nawalang sinugdanang letra sa pulong nga ngipon? Unsa ang inyong tubag mga bata? Kung ang inyong tubag kay letrang NG, husto kini.
Ang sunod na hulagway kay nganga. Nganga. Unsa na pud ang nawalang letra sa sinugdanan sa ngalan nga nganga? Unsa ang inyong tubag mga bata? Kung ang inyong tubag kay letrang NG, husto na pud kini. Usabon nato ang ngalan ni ini kay nganga. Kamu daw mga bata? Very good. Ang sunod na hulagway kay ngisi. Ngisi. Nawala na pud ang sinugdanang letra ni ini. Unsa man kini mga bata? Kung ang inyong tubag kay letrang NG, husto kini. Sabay tang moingon ang ngalan ni ini kay ngisi. Usabon, ngisi. Very good mga bata, naminaw jud mo. Ang ulahing hulagway kay ngabil. Ngabil. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan ni ini mga bata? Unsa ang inyong tubag? Kung ang inyong tubag kay letrang NG, husto na pud kini. Ang ngalan ni ini kay ngabil. Ngabil. Kamu daw mga bata, unsa ang ngalan ni ini? Correct. Very good mga bata. Husto ang inyong mga tubag. Ipadayon lang ninyo ang inyong paggugi sa pagtuon. Karon aduna patay mga pagahimuon. Isulti kung ang ngalan sa hulagway kay nagsugod ba sa letrang NG o dili. Check ang inyong iingon kung nagsugod kini og X kung wala kini nagsugod sa letrang NG. Nasabtan ba mga bata kay magsugod na ta? Ang hulagway nga ngisi. Ngisi. Nagsugod ba kini sa letrang NG mga bata? Check or X ang inyong tubag. Kung ang inyong tubag kay check, husto kini. Ang sunod na hulagway kay rambutan. Rambutan. Nagsugod ba kini sa letrang NG o wala? Unsa ang hustong tubag mga bata? Kung ang inyong tubag kay X, husto kini. Ang nganga. Nganga. Nagsugod ba kini sa letrang NG mga bata? Unsa ang inyong tubag? Kung ang inyong tubag kay check, husto na pud kini. Ang hulagway nga abukado. Abukado. Nagsugod ba kini sa letrang NG mga bata? Unsa ang inyong maingon? Kung ang inyong tubag kay X, tama kini. Kay ang abukado nagsugod sa letrang A. Ang sunod kay regalo. Regalo. Nagsugod ba kini sa letrang NG o dili? Unsa ang inyong tubag mga bata? Check o X? Kung ang inyong tubag kay X, husto kini. Kay ang pulong nga regalo nagsugod sa letrang R. Ang hulagway nga ngipon. Ngipon. Kini ba nagsugod sa letrang NG mga bata? Unsa ang inyong tubag? Kung ang inyong answer kay check, husto kini mga bata. Ang iro. Iro. Nagsugod ba kini sa letrang NG o dili? Unsa ang inyong tubag mga bata? Kung ang inyong tubag kay X, husto kini.
kay ang ngalan nga iro nagsugod sa letrang I. Ang ngabil, ngabil, kini ba nagsugod sa letrang NG? Unsa ang hustong tubag mga bata? Check o X? Kung ang inyong tubag kay check, husto kini, kay ang ngabil nagsugod sa letrang NG. Ang pulo nga kabayo, kabayo, kini ba nagsugod sa letrang NG mga bata? Unsa ang inyong maingon? Check o X? Kung ang inyong tubag kay X, husto kini, kay ang pulo nga kabayo nagsugod sa letrang K. Ang baso, baso, nagsugod ba kini sa letrang NG mga bata? Unsa ang inyong tubag? Kung ang inyong tubag kay X, husto kini, kay ang pulong nga baso nagsugod sa letrang B. Ang ulahing hulagway kay relo, relo. Nadungog ba ninyo ang tingog sa letrang NG o wala? Kung wala, unsa ang tubag? Check o X? Kung ang inyong tubag kay X, husto kini mga bata, kay ang pulong nga relo nagsugod sa letrang R ug dili NG. Very good mga bata! Malipayon si Teacher Myra kay inyong nasabtan ang atong leksyon karong adlaw bahin sa letrang NG. Ug ang inyong ulahing buluhaton kay ang pagsulat sa inyong papel sa uppercase ug lowercase nga letrang NG. Paningkamuti nga hanay ang inyong pagkasulat niini. Ipakita sa inyong ginikanan ang mga trabaho ninyo aron ma-check nila kini. Daghang salamat mga bata. Hinaot nga inyong nasabtan pag-ayo ang atong leksyon bahin sa letrang NG. Ug akong ginahangyo kaninyo nga ayaw kalimti sa pag-like ug subscribe sa channel ni Teacher Myra nga This Teaching Mama. Ug pwede po ninyo kini i-share sa inyong mga higala aron mag-practice pud sila o mag-study sa ilang balay bahin sa mga alpabeto sa Sinugbuanong Binisaya. Magkita-kita ta sa sunod mga bata dinhi gihapon sa channel nga This Teaching Mama. Bye-bye!